Nganong ang mahal nga Birhen Maria gitawag man natong mga Katoliko nga inahan sa atong simbahan. Kumusta mga igsoon? Padayon ta sa atong pagpalandong aron pagpalaom sa atong pagtuo isip mga binunyagang mga Kristiyano Katoliko. Ang atong istoryahan ron kining si Mama Mary ba giila nga maoy inahan ni Kristo at the same time inahan sa simbahan. Mangutana rago ko ninyo, kinsa man ninyo ba ni gawas aning kalibutan nga wa mo gawas pinagi sa tong inahan? I don't care ni gawas ba mo sa normal nga pamagis panganak o gigsesaryan mo, basta all of us. No, kitang tanan ni agi jud ta sa atong inahan. Why tao nga nataw aning kalibutan na at present we are 7.4 billion people, kitang tanan lusot gid ta sa agianan pinagi sa atong inahan. Mao ni atong mapalandungan. Now, imagine na kuno katong the day nga ang Anghel Gabriel miduol kang Santa Maria ug mingon, paglipay Maria, kay sa tanang babae ikay gipili may mong inahan sa bugtong anak sa Dios. Imagine na kuno ingon tos Mama Mary nga San Gabriel, Arkanghel, pwede ba igno nimo si God the Father nga dili lang ko? Pangita na mog laing babae kay di lang ko anak nga kakuhan. Unsa kay dagan sa simbahan no? Number one, doon na ba kay Kristo niabot og nagpakatawa ning kalibutan kung gibalibaran ni Mama Mary nga di lang siya nga mahimong inahan sa bugtong anak sa Dios? Unsa ka andagan? Kung ibalibat pa dos Mama Mary, walay Santo Niño, walay Kristo, kay walay Kristo, walay simbahan. But again, nasayda ta, unsa ka masunuron ang atong inahan? Completely she's obedient. No? From the day she was gihalad siya dito sa templo at the age of 3 until the time nga ang anghel sa Gabriel pinadala sa Dios Amahan mitungha ngadto kang Santa Maria Birhen. Mary is the mother of Christ. Diin man og unod, lawas unod og dugo ang atong Ginoong Kristo. Gikan kang Santa Maria Birhen. Ang gilansang sa krus, nagpakamatay sa krus alang kanato, ang gilubong human kini gihugos gikan sa krus. Lawas ni Kristo, ang pagkatao ni Kristo. Mao na nga migsuon dili gid pwede nimo i-separate ang pagkainahan ni Kristo inahan sa atong simbahan. Kita mga anak sa Dios, sa usa lamang ka Dios, ug kita nahimong mga anak ni Santa Maria Birhen. Timan sa pagpakita ni Mama Mary baya ngadto sa usa ka madre nga nagbarog siya sa kalibutan. Nangutana ang madre, Mama Mary, unsa man ang murag daw mga uwan migikan sa imong tagsa-tagsa ka mga tudlo nga midagayday padulong sa kalibutan? Niingon sa Mama Mary, ang tanang grasya gikan sa Dios Amahan moagi gyud sa akong anak. Ug ang tanang grasya gikan sa akong anak modagayday pinagi kanako. I am the mediatrix of all grace. Ako ang agianan sa tanang grasya gikan sa Dios. Mao na nga dapat isip ba nga matuon mga Kristiyano, di kita magununa nga makaluwas sa atong guglingon nga di ta modangop sa panabang sa mahal nga Birhen Maria. Mga makasala magutang tanan gud. Muna nga gibutang gina purposely sa atong Ginoo nga naa giinginahan nga gitawag sa atong kaugalingon we be called every day as inahan sa kanunayng panabang. Every second of each day, she's there. Sa iyang pagpakita bitaw sa Fatima, mato pa ni Maria, duol mo nako. Sama sa iyang gihatag nga assurance ngadto sa bata sa ni Bernadette Soberano sa Lourdes nga, I cannot assure you any blessings here on earth. Pero ang panalangin, grasya nga inyong gikinanglan para sa inyong kaluwasan nga sa langit, ako'y bahala. Muna, igsoon nga diha sa simbahang Katoliko o diri lamang sa simbahang Katoliko, naa si Maria, gihatag alang kanato, aron pinaagi kaniya, makapaduol ta sa atong Ginoong Kristo. Sama gud diri sa kalibutan, kung di ka makapaduol sa presidente, di ka makapaduol diretso-diretso sa senador, gobernador, mayor, adto ka sa inahan niya. Through her mother's or his mother, everything becomes possible. Mao na pud ang atong pagkinabuhi isip mga Kristiyanon. Dili nato pwede isiparit si Maria
sa pamaagi sa atong kaluwasan. She is there standing for us and with us through her Son, Jesus. To Jesus through Mary. Pandulong kang Kristo, pinagi kang Maria, kay siya lagi ang inahan sa atong manunubos ug inahan sa simbahan. Amen? Mga igsuon ko ni Kristo, mayong adlaw kanatong tanan. Ako si Jerry Tanhay, usa ka Eucharistic lay minister dinhi sa San Vicente Paris. Atong mainumduman niaging Domingo, nagahisgot kabahin unsa usa ka kinabuhing konsagrado. Karong Domingo usab atong hisgutan ang kabahin sa atong mahal nga Birhen Maria. Si Birhen Maria atong giila nga maoy inahan sa atong Ginoong Kristo. At the same time, siya usab ang inahan sa Katolikong simbahan. Dinhi lamang sa Katolikong simbahan, si Birhen Maria gihatag kanato aron pinaagi kaniya kita makapaduol ngadto sa atong Ginoong Kristo. Mga igsoon kada ni Kristo, isip usa ka alagad, isip usa ka magsasangyaw sa pulong sa Dios. Akong nasinati ang tuman kalipay, ila panigayod sa akong pagpaambit sa pulong sa Dios ngadto sa akong isikatawo. Mga igsoon ko, kabahin usab kapag ampo sa Santos nga Rosaryo, ako usab natagamtaman ang tuman nga kahapsay o kalinaw sa mong pagpuyo, kagaan sa mga problema nga maabot sa mong kinabuhi, man kalipay, kalinaw sa mong pamilya ana agayod. Mga igsuon, adunay panultihon nga nagingon, the family that prays together stays together. Thank you, Mama Mary. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang ugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, naanata sa ikakawhaag siyam 29 nga Domingo sulod sa tuig. Og niining Domingo dedicate ni sa atong simbahan sa World Mission Sunday. Pasabot ang atong pagpakighiusa sa tibuok kalibutan diha ni Kristo. Mga misyonero tang tanan, misyonero ang simbahan. Mao na nga di gyud maayo ang pag-iyahay o ang pagdinumtanay. So muna itong hinumduman karon o iampo nato ang tanan nato mga missionaries tibuok kalibutan. Ato sang ipadayon sa pag-ampo nga mahunong na kining pandemic COVID-19 o ang atong padayon nga pagpasalamat sa Ginoo o pag-ampo alang sa atong mga benefactors o donors nga nagtabang nato dinhi sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining Santos nga Misa
atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamo sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita, makagagahom og way kinutubang Dios, ikaw ang among gahom og lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing, aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon, og tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas ka hiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo kang Siro nga iyang pinili ug iyang gipadala aron pagbuntog sa kanasuran ug pagpukan sa mga hari, pag-abli sa mga ganghaan ug dili na kini sirhan. Tungod sa akong alagad nga si Jacob ug kang Israel nga akong pinili, gihatagan ko ikaw og dakong dungog, bisan pag wala ka makaila kanako. Ako mao ang Ginoo, wala nay lain, walay Dios gawas kanako,
Gilig-on ko ikaw, bisan pag wala ka makaila kanako, aron ang katawhan sukad sa sidlakan hangtod sa kasadpan, masayod nga walay laing gawas kanako, ako mao ang Ginoo ug wala nay lain. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Taga-igimaya ug dungog ang Ginoo. Taga-igimaya ug dungog ang Ginoo. Awiti ang Ginoo sa kabagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutan. Isang yawang iyang himaya diha sa kanasuran. Diha sa tanang katawhan ng iyang katingalahang mga buhat. Taga-igimaya ug dungog ang Ginoo. Kay dako ang Ginoo ug angay gayud nga daygon. Makataha siya labaw sa tanang mga Dios. Kay ang tanang mga Dios sa kanasuran kawang. Apan ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan. Taga-igimaya ug dungog ang Ginoo. Hatagi ang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdaig. Hatagi ang Ginoo himaya angay sa iyang ngalan. Pagdalag mga gasa ug sulod sa iyang kahawanan. Taga-igimaya ug dungog ang Ginoo. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica. Gikan ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa simbahan sa Tesalonica nga iya sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Mabatunan unta ninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. Sa kanunay nagampo kami alang kaninyo ug nagpasalamat sa Dios tungod kaninyong tanan. Sa among pagampo sa atong Dios ug Amahan, wala namo ay kalimti paghisgot ang inyong pagtuo nga gipakita ninyo ug ang inyong kakugi nga dinasig sa gugma. Ingon man ang inyong lig-ong paglaom sa atong Ginoo Hesukristo. Mga igsuon, nasayod kami nga ang Dios na higugma kaninyo ug gipili kamo niya aron maiya. Kay nagwali kami sa maayong balita, dili sa pulong lamang, kundili sa gahom sa Espiritu Santo. Hugot ang among pagtuo nga kini matuod gayud. Nasayod kamo giunsa namo pagkinabuhi, samtang kami uban pa kaninyo tungod lamang sa inyong kaayuhan. Ang pulong sa Ginoo.
Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Ang mga Parisiyo nanlakaw o naglaraw pagbitik kang Hesus pinaagig pangutana. Unya gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tinun-an o pipila ka mga sakop sa pundok ni Herodes. Magtutudlo maingon sila, nasayod kami nga dili ka mamakak, nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tao, sa walay pagpanumbaling sa gihuna-huna sa mga tao, kay wala ka man magtagad sa ilang panagway. Busa sultihi kami kung unsa ang imong huna-huna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nasayod si Jesus sa ilang daotang laraw, busa mingon siya, mga tigpakaron ingnon, nganong inyo man gayon akong bitkon, pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. O gipakita nila ang kwarta og nangutana siya kanila, kinsa mang naong og ngalan kining nakulit dinhi. Sa emperador mitubag sila. Busa si Jesus miingon kanila, kun mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kuyaw sa ning tubag ni Jesus, kaya ang iyang gibasihan kung asa nimo ihatag ang maong butang, depende sa gikulit nga pangalan ug naong. So kinsa ngalan ug naong ang namarka, hala, dito na ihatag. So importante kayo makailata mga igsoon unsay nakulit og namarka nga naong ug pangalan. Tanawa ko na inyong gisulob. Inyong sulob. Unsa may nakulit diha? Kinsa mangalan? Kana adto mo ngadto ihatag. Inyong naong. Tanawa ko no. Kinsa may nakulit diha? Kinsa may ngan? Kanang inyong ngan mismo. Kanang inyong ngalan ba? Kinsa man ang ngan nga inyong gisunod-sunod? Sa Ginoo o sa tao? Kung sa tao gani, ana mo ihatag sa tao. Nya kay ang tao di man kasakag langit ug way Ginoo, ako to bragud mo sa impierno. Mao bitaw na karon kanang paghatag og ngan sa mga bata. Kana manghatag og ngan sa mga bata ba? Kining ato probinsya man gini, nya Pilipino pagita. Pero wa pa jud ko'y gibunyagan dinhi nga ngan Pilipino or kaha Kristiyano. Pagkalisura litukon sa mga ngan. Nya kanang nakulit nga ngan diha sa imong gihatag sa imong anak nga nakulit sa iyang pangalan, adto ra bata ihatag sa Ginoo? Mao bitaw katong sensiyo ang ilang kwarta, isa mubuhis mi dili. Isa tanawa ko sa kwarta, pagtanaw niya, kinsa maningan nga nakulit ug naong. Isa sa emperador, sa ihatag sa emperador ang iya, ihatag sa Ginoo ang iya. Pasabot, unsay gikulitan sa ngan ug sa naong sa Ginoo, mo ihatag sa Ginoo. Nya. Kay bawo mo ron, kinsang naong ang nakulit sa inyong naong. Kanang inyong mga naong pagbilingi ako nung na imong tupad, kinsa man ang naong nang nakulit yan niya. Lagi, lingi lagi na. Niya sultihi siya kasa ihatag ang iyang naong. Kung ang iyang ganing naong ang nakulit, yawa,
ihatag na siya si Yawa. Kung ang nakulit siyang naong Ginoo, ihatag sa na siya sa Ginoo. Kung magkusmo imong naong, kinsa man ang naong sa Ginoo o sa Yawa, ihatag na si Yawa ng tawhana. Unya kung nag-smile ang imong naong, kinsa man ang naong, ito ba mo? O kana, ihatag sa nas Ginoo. Niyaron ko nagsige na kagyaw-yaw, sige na kagpamalikas, kinsa man ang nga imong ipangyaw-yaw. O ngadto sa kapadong si Yawa, hastang imong gibalikas, maadto sa na si Yawa. Kakuha mo? Mao na ang Ginoo dinisyuta misteryoso kayo. Kinahanglan ginato sabton og tugkaron siya. Sa unang pagbasa, iyang itagaag gahom si Siro, ang hari, ang tingali ni sa tong harian. Kani bang unang pagbasa ba? Siro. Hari tingali ni sa Siro. Syrian siguro na siya. Assyrian. Kuha ni siya, pagano. Wa kaila Ginoo. Pero sa gingos Ginoo dire, mao kini ang giingon sa Ginoo kang Siro nga iyang pinili nga iyang ipadala aron pagbuntog sa kanasuran ug pagpukan sa mga hari, pag-abli sa mga ganghaan ug dili na kini sirhan. Tungod sa akong alagad nga si Jacob ug kang Israel nga akong pinili, gihatagan ko ikaw og dakong dumog bisan pag wa ka makaila kanako. Gitagaan ti kag dakong dumog bisag wa ka kaila kanako. Ingon ani ka maayo ang Ginoo. Motong niingon si emperador, ang emperador sa Roma, wa man to kaila niya. Pero iyang gitagaag dumog, ihatag sa emperador ang iyas emperador. Pero wa kaila niyang emperador, pero siya nagsugo, ihatag na ngadto niya. Bisag wa pa nakaila nako. Labaw na tingali nga ihatag sa Ginoo ang iyas Yawa. Di ba? Kaya ang Yawa nakailaman niya. Iya maganing gihatagan ang wa kaila niya, labaw ng Yawa. Nya kung magsigit ang Yawa-Yawa sa atong kinabuhi, moingon sa nang Ginoo, ihatag sa Yawa ang iya sa Yawa, ihatag sa Ginoo ang iya sa Ginoo. Nganong ihatag mo na si Yawa, Lord? Ing sa bisag wa pa na siya makailan ako, bisag wa pa na siya mutuman ako. Ako gyapon na siya tagaag dumog pasabot na agyapon siya authority o right nga moangkon unsay nabilong kaniya. Magbantay ta ni mga igsoon kay peligro kayo ni. Nga naman ihatag gid ay sa Ginoo ang atong gipangayo. Mo na general rule, ihatag Dios Ginoo ang atong gipangayo. Kung ang atong gipangayo yawanon, tagaan kita giyawa. Kung ang atong gipangayo Dios non, tagaan kita niya o Dios non Ginoo. Nakaron unsa may inyong gipangayo as Ginoo? Ibalwita ko no, di ba na yawanon? Mangayo kag kwarta aron imong ipaayos imong balay, aw dili day imong ipanindot sa imong balay. Unsa man na? Dios non yawanon. Imo bang ipanindot ba? Imong pintalan, butangan imong stained glass. Himuon ang tiles, himuon pa na granite. O saan na? Diyos nun o yawanon? Amot lang. Kamo'y bahala niya. Ano ako may inyong patubagon? Ako may namutana ninyo. Pangutana inyong kaugalingon. Nangayo ka nga ang imong bana mubuwag na siyang kabit. Saan na? Diyos nun, yawanon. Kamu niya. Nangayo kas Ginoo ang imong anak nga kapulan kaayo makugihan. Sama na, Diyos nun, yawanon. Bata mo niya. Nangayo ka nga ang imong naong mugwapa or mugwapo. Diyos nun, yawanon.
Nangayo ka nga mahimo kang bright kay porti nimong buguan. Unsa man na? Dios nun yawanon. Nangayo ka nga makapalit kag bag-ong sakyanan in addition sa imong tulo na kabuk sakyanan. Dios nun yawanon. Nangayo ka nga makakwarta ka kay imong ipakural imong balay kay ipasirado nimo ang imong yuta. Dios nun yawanon. Nangayo ka nga kanang sigig libak nimo masakit untag COVID. Sama na Dios nun yawanon. Nangayo ka nga ang imong bana nga nibiya ninyo, niabando nimo, wa nakatungahat, wa nagapuyo siyang kabit, nangayo kang mga matay unta silang sayo. Dios nun yawanon. Nangayo ka nga kanang imong uyab nga nakapabuntis nimo, unya cannot be reached na karon. Mayra untag gabaan. Mayra tag maigos kilat. Dios nun yawanon. Basta ka muna naibawa na. Ang kuyaw kung may ka, nangayo ka nga ang pari unta masakit og COVID. Unsa na Dios nun yawanon. Depende. So, importante kayong kamautang mamalandong o mo evaluate. Si San Pablo may kay mamalandong. Sa atong ikaduhang pagbasa, ino siya, sa akong pagampo, ako mong hinumduman. Og nalipay kay ko nga sa inyong pagtuos Ginoo, munang apil mo kanunay sa akong pagampo aron mas mulambo ang inyong pagtuos Ginoo. Pasabot si San Pablo, mag-evaluate siya. Nya iyang gidasig kadtong naay pagtuo. Nya iyang koreksyonan ang kadtong way pagtuo. Muna kaning pag-ingon ni Kristo ihatag sa emperador ang iya sa emperador, ang pasabot niya, ang Diyos nun di ay nga tao, kamaong mo respeto sa matag tao. Bisan pag kanang maong tao, naghatag nimo kabugat. Kay sa una kong panahon, ang mga Hudiyo, gibugatan kaayo sa emperor sa Roma, Roman Empire. Nga naman, maumay nag-ulipon o nag-oppress nila. Gusto silang liberation from the slavery of the Roman Empire. Nya mao na gibugatan man sila sa kuanta ni rebuild ta din atang hatag og buhis. Di ka muhatag buhis, presohon man ka, patio man ka. Sa pangutan-on ta ni kani Hudiyo man gini si Jesus. Na Ginoo man kuno ni siya. Unsa may yang ikatubag ani? Si Jesus. Sulti destinoon. Nakaron ko nang ikaw, nagtrabaho ka karon, niya ang imong manager, animal kay tinagda nimo, bias kayo. Unsa man, hatagan nimo sa sakto nimong trabaho o pagrespeto o imo siyang libakon. Kung ang imong employer dili sakto muhatag nimong sweldo, hasta imong overtime di pa gyud ihatag. Unya, porti pag yung makasugo, kasab-an pa ka. Minimum ang bayad, above minimum ang kasaba. Ang saman, respetuan o kontrahon. Kung ang pare magsigig pangasaba sa sakristan, kung sa may buhaton sa sakristan, tahoron ang pare o libakon. Alam mo din? Basta gitudlos Ginoo nato nga dili gid ta magbuhat og yawanon. Mao nang naingon siya, love your enemies. Kay kanang inyong enemies, kung ano man na, yawanon naman na, ikaw higugmaan na aron di ka mayawaan. Unya kinsa to magtuman ani, tagaan dayon niya og gahom. Tagaan niya gahom. Basta mutuman ka, tagaan ka gahom. Muna daghan kay mo testimonya nga tao. Napaganay na akong kaila, na niingon siya, gitaktak ko sa among trabahoan, Father. Porti na kong pagkataktakan. Lami ang patyon lagi atong tawhanang nagtaktak na ko. Pero gidawat lang to na ako, nagitaktak ko. Naningkamot kong trabaho, sigon sa akong skill. Karon nahimo na hinoon kong businessman. Napaparihan ako kadako sa among
gitrabahuan. Agi adto kuno niyang iyang manager, iyang giingnan nito, salamat kay pagtaktak nako ha. Kay guwap ako nimo taktak, sige ra gyud pugog sa imutan ng imong sa sigong to niya to. Sige ra gyud pugog kasunod nimo. Pero karon mas dato pa siya atong iyang manager. Ang iya nasa nung manager mo apply niya, apply yata dia sa imong kumpanya ni. Hapit naman yung matay akong kumpanya diri, pa-apply ako diha. Di ba? Ayaw kabalaka, mabawi ra lagi ng panahon. Pagsuod bitan ako seminaryo, dihay naingon ako, nayabag na tingali kang tawhana ka. Nganong biyaan na imong trabaho sa kanang kuan. Bangko nga dako na makagranggo sa imong pagkapobre una, nya karon na anak ka diha. Sige kag pangargas una, nya karon officer na kas bangko, nya mubiya na nung ka, musod na nung ka ng seminaryo, nga wa man ay siguro. Wala kong numbaling, suod na kong seminaryo. Karon, sige nagingon, padir, na kay bugas diya. Nako kay gini mong lumsan sa sinakong bugas. Nyagop ako mapare, na ipangayo ang bugas. May ragyong ni resign ko atong akong gitrabahuan. May ragyong ni buwag ko sa akong uyang. Awap ako mo buwag, makaatiban ka kon yun din hisama ani karon. Nga mangigi ma akong asawa. May karon kay akong gitago-taguan di ra mangigi. Masa ko'y gilaing gitaguan, ang image naman ni Mama Mary diya sa kong kwarto. Storyahe. Inay, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanangkon sa lang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan, santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang Kristiyano nagpuyo sa duha ka hugna, isip lungsuranon sa syudad sa Dios ug isip lungsuranon niining maong kalibutan. Busa magampo kita sa Dios nga hatagan kita niya sa tinuod nga hiyas nga makapalambo sa atong kinabuhi. Moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa mga sakop sa simbahan nga sa kanunay magsaksi batok sa mga dili tawhanon o dili makinangang angayong mga krimen, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga sa kanunay mahimuil silang dalampanan sa mga nilupigan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus, nga makabato na o hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamungot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalang puson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga
nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga nakalabang na sila latas sa kamatayon ngadto sa walay katapusang syudad, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Langit nung amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugmag pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Alang sa pagdaig ug kumaya sa iyang ngalan, galak sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga way ingon ang mga gasa nga among gihalad, makapadangat unta kanamo sa imong gugma o pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nanausap kayo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Inahibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy miuli niini kanamo. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyok sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimog kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo ugali kinahin. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sa wanay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, awito nato ang amahan namo.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, haron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako akay ng alawat nimo, panipangulo nga maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahibulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Mag-ampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, magtabang unta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Impirata. O Dios among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Vicente Ferrer. Mang lingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos nun nga authority, divine authority. Ang ato lang buhaton, ikulit nato ang naong sa Ginoo sa atong naong ug ang iyang ngalan sa atong ngalan. Di ta magtugag-tugag himog nga iya di ay sa demonyo. Karon atong pasalamatan ang mga katawhan na nag-alagad nato aron magmalampuson kining atong misa karon. Una, ang atong mga naglimpyo dinhi sa simbahan, nag-andam sa atong lugar nga misahanan, ang atong mga barangay officials, barangay tanods nga nag-manage sa atong parking o sa atong traffic, ang atong mga frontliners na nag-control sa atong pagsulo dinhi ug naghanay sa atong lingkuranan sa talingkod, ang atong mga lectors ug salmista, ang atong love offering assistants, ang ato diring mga sacristans, ang atong choir, ang San Vicente Choir, ang atong mga offerers na ni-offer karon, pinanguluhan nila sa atong bread and wine sponsors na sila si Mr. and Mrs. Matias and Rebecca Baguio and family. Atos lang hatagag, masipang pakpak. Salamat tayo. Muhatag ko ninyo o atong summarized na financial report sa month of September. As of September 30, 2020. Ang atong beginning balance, 1,548,087 pesos and 27 centavos. Ang atong total cash receipts for the month of September is 4,240,565 and 36 centavos. Ang atos ang total expenses for the month of September is 3,236,699 and 52 centavos.
So ang atong ending cash balance as of September 30 is 2,551,953.11 Pakpak. Sa ato sang gipamaligya nga mga slots nga tag 1,000 nya 3,500 slots ang atong gibaligya as of yesterday. Ang ato nang natotal nga nabaligya niabot na og 1,723. Ana. Ang ato rong available slots is 1,777. Katong gusto pang malangit, wala pamalit mo kay limited na lang atong slots. Maklusan gani mo ani, patay mo. Bitaw. Salamat kayo ha sa atong mga donors. Ako lang sang iusab og pahibalo dinhi aron mo masayod kinsa ang atong mga contractors nga nagtrabaho aning atong simbahan. Ang nagtrabaho sa atop, sa ceiling o sa pintal dinhi sa atong main church mao ang Cebu Ecothermal Horizons Incorporation nga gidumala ni Miss Chuna Gabihan. Ang kining atong stained glasses tanan ang nag-contract niini mao ang Clement Stained Glass and Retablo Fabrication Services nga gidumala ni Mr. Glendo Minjula. Ang ato sang tanan dinhi nga kaning grills o kaning atong tiles o kaning atong construction dire, finishing o ubang mga painting labi na dire sa interior part nato sa kumbento. Ang nagtrabaho pod ani mao ang LSF Iron Works nga gidumala ni Mr. Henry Monisit. Ang ato sang tanang mga glasses dinhi, glass windows, glass doors and other glass divisions, ang nagtrabaho pod ani nag-contract mao ang GH Glass Aluminum Installation Services nga gidumala ni Mr. George Kapangpangan. Ang ato sang kinini ang ning center aisle nga granite o ang nakakontract nato sa atong bag-ong lingkuranan o ang nag-provide sa dito sa atong mga interior nga mga kanang closets, mga cutlery o nagtabang pud sa atong mga architectural designs mao ang Dan Marikit Interior and Furniture Designs nga gidumala ni Mr. Dante Pagapulaan. Ang ato sa nga kaning sound system, kinirong bagong sound system, gi-contract po ni Mr. Joselito Alimpuos. Niya, hapit na ni mahuman. Gamay na lang ko ang mga TV na lang o ang choir loft nga kaning sound system maoy himuonon. Kinisang atong electrical mga wirings o ang pag-finalize ani hangtod pag-request sa pag-install na sa atong bagong transformer gidumala pod ni sa Raymond Industrial Solution nga gidumala ni Brother Roy Miot ang atong usas mga Eucharistic lay ministers. Ang ato sang mga signages o mga markings dinhi sa atong mga pultahan himo pod ni sa TEC Printing and Advertising Solutions nga gidumala ni Mr. Alvin Tatoy. Ang ato sa dihang mga furniture sa opisina, closets, gi-provide po na sa atong contractor sa Outlook Concepts, gidumala ni JP Lanas. Ang ato sa mga air conditioning units, gi-provide po ni sa ZAC Air Conditioning Services. Gidumala ni Ian ZAC. Ang sunod na itong i-announce lang niya, sunod lang sa itong trabaho. Ang ato dinhing interior designer na nagtabang kinato, mao si Mr. Ryan Mantuha, o ang atong main architect dinhi nga atong masangpit, mao si atong gisangpit-sangpit aning atong mga tanang gibuhat dinhi mao si Architect Limuel. Limot ko siyang Klido na sa Doros Group.
So kanilang tanan ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. So kining atong gibuhat karon nga misa ato ning gihalad para sa mga misyonero. Inigulo sa inyo pag misyon na mo dito ha. Sa to'y buhaton, ang inyong naong kinahanglang naong nas Ginoo ug ang inyong mga buhaton na sulti iya nas Ginoo. Ato sang i-continue dahil pagpasalamat ang nag-donor nato sa mga pagkaon ni atong pista kagahapon nga malampuson kayo o ang donor nato aning mga bugas na ighatag pagtiwas. So kadtong tanan nga naghatag nato sa mga pagkaon gahapon, mga packed meals o kani mga bugas nga ighatag, mga noodles ato sa silang iampos Ginoo. Tagaan nato sila masipang pakpak sa Ginoo. Salamat kayo. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang santos na misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa